sapatos mo lang ang imong ingrown. Kay nga naman diyan. Sayop sa manicurista. Oo na ni Ron. Bitaw, oy. 11:43 na mga kapamilya. And there you go. Gumising na at hindi na nagpadala ang ating bida na si Pipay. Master Pipay. Ay, naging pailad, ha? Ikaw rin ay magdala sa imong life o ang mga desisyon ng imong gihimo. Manang mingin kita nga, dili makakumpleto sa ato ang lain tao. Dapat kumpleto na ta mismo sa atong self, no? And then, if ever man, no, masayop ta og mga desisyon, sana makamata na ta, ay, naamang yun na time nga, ato pang i-try og workout ang mga butang-butang, di ba? Pero if dili na gyud, okay? And the pursuit of happiness is up to you. Kung ikaw ba, gusto ba ka malulong sa mga pag-antos, diba? Kung naamoy mga problema sa pamilya, inyo nang istoryahan para dili na siya magdugay. E kung magdugay na, kasi may tabo, makasamad na o mahimo ng mga scars. Pwedeng ma-forgive, pero dili pwedeng malimtan. And I'm sure dagan pod ang nalipay nga naka-move on na gid si Pipay kang Lito. Ug sa mga lalaki pod nga naka-relate, no, na dili dapat binuangan ang relasyon, dili dapat nga diretso-diretso lang og desisyon, labi na kung nakay commitment. And kung naamoy mga responsibilidad natay mga dapat pang buhaton, kayahon gina nato na mga brad. Dili pwedeng murag go na lang o di na ta maghuna-una. Di ba? Unang pag-ampo gyapon ta, balik gyapon ta ani. Pag-ampo gyud ang pinakadayon para makadesisyon ta og tarong, no? Ay mo guide sa ato ba? Kinsa may naka-relate aning drama tonight. Hashtag Dear MOR gising, tawag karon 0937373164 sa mga nakarelate lang. Pare-pareho og kanibitang kasinatian. Hello, may gabi. Hello, kinsa ni? Frenzy. Si Frenzy? Uy, grabe siya. Lain man to. Unsa to? Frenzy. W? No. Ha? Without F. Ha? Walay F. Renzi lang. Walay S? Dili Renzi. R-E-N-X-I-E. Renzi. Yeah. Okay. Renzi, pila edad ni mo? 24. 24. Minyo na? Pila na ka years minyo? Magduha na. And then, nabatay ko ni, nakarelate ba ka kang Pipay or kang Lito ka nakarelate? Actually, daghan mong good kayo mga pahitabo sa KW. Pero siguro i-press ako sa kang Pipay. Sa Pipay, kang Pipay ka? Asa nga part ato? Kanang bitong magpaka-martyr ka? Nga marag walay problema. Oo, ingon ano. Pero naadi ay, dako kayo. Oo, ano bitaw, balag harap-harapan na bitaw ka. Na murag ginailad, anya murag sige-sige lang gyapon kakailagi gugma. Unsay nasa imong mind ato? Minilinggar ka nga, ay love mong kay nako siya, oy bala na siya, ay ana. Kanang murag 18 years old pa man gud ko ato that time. O tapos kanang actually kato siya na tao, lesbian to siya. Okay. So moto na kanang murag siguro gumikan sa dili pa gyud ready gyud siguro ako ang emotionally not ready pag siguro ko nagipugos na ko dive into sa isa ka relationship murag naahat ba tas kanang man ko to siya murag nagka-relationship me 2 years me then medyo na ay problema sa family so tanang attention na akong gipangita siya ang nag-provide
Okay. So na kay problema nga wala siya labot sa problema sa family. Wala siya labot sa problema. Galing lang siya ang nag-provide sa tanan nimong mga needs nga ingon attention. Ingon na bitaw din kana bitaw attention gyud na kanang gipangita nako ba. Ang care ana. Ingon ana. So nag-need ka ato and then imo din giingnan nga imong self nga nice nga ingani. Maayo ni. Ingon ana bitaw na murag wala na ko nakabantay na dependent na day kay ko sa iya. Ingon ana. So sakto lang taong gingon nga dapat kompleto na kadaan before ka mosulod og relationship. Dapat physically kuan na ka kanang ready, emotionally, mentally. Dapat na love na gid nimo imong kaugalingon tibuok para dili gid ka maabot sa point na maingon ana bitaw dependent. Ingon ana manggod kay kato sa ako base lang pud sa ako wala lang pud ko nagkuan sa uban. Okay. Sa ako alang kato manggod siya ang nahitabo sa ako is kanang murag naabot sa point na gi-focus na lang gid nako ang kaugalingon sa iya bitaw. Tanang pangandoy nako. Tama ba nga atong istorya dani nga nahadlok ka nga mawala siya kay basin di nimo kaya? Ana. Tama gid exactly. Yabot pa jud ko sa point na kanang na halos nagikog nako ingon na bitaw. Laslas ko. Naglaslas na ka, nagpalit na ka og kuan, blade. Dili gyud na boy amiga na kanang imang mo'y maghatag. Ngano day siya day ang nakabutang sa imong insurance. Atay. Didi ay, abi nako, sige na bes, sige hayatang bes. Dili kanang kuan dita ambot niya unsa po nasulod to yang upok. Di po niya gusto i-tolerate po siguro ka kanang sige kung gusto ka Kayaga ba na kanang sige tara bala ka ako. Di ako na ni mo na pud ko. Then ato sa niabot sa point bitaw na kanang nato siya nauyab niya ang kababata ingon ana. Tapos moto na kanang imbis ako ang original nahimo ako ang kabit. Ana taw. Lagi. Then hangtod sa paulit-ulit na ako ginabuhat na sige ko glass sakitan ko mag-uban sila na ako ana bitaw. Paka-martyr na lang ko. Dadto siya mag-uban sila sa morning pero pag abot og 6 PM muli siya sa balay dadto siya matulog. So depressed pud ka atong mga time. As in sobra din nang nabot gid to pud sa point na kanang ambot unsa to natambal akong giinom. Basta kanang gidaghan gid kay nako siya ba. Kay kana laging feeling nimo na ikaw may nakapanag-iya sa imong kinabuhi which is dili gyud dapat. Ang pangutana unsay nakapamata nimo? Unsay nakapamata nimo na ay sitwasyon na hitabo? Mauto siya ang nakapamata sa ako kato siya na point na last attempt nako sa suicide na alang-alang bitaw ko ana. Ihapit ko kamatiyo ng dili. Mauto na realize nako na nakikid ko na Lord. Sa ospital na ni. Dara ko sa balay ako ra isabesh may gali ni adto akong auntie. May nagtabang sa ako And then unsay imong nastorya sa himself? Nakaana ko samtang na ako ato na part dili ko makatindog kay ako ang tiil kay murag wala gid ko control sa akong hunahuna kay kaya na ko motindog pero dili di ay bitaw na ba. Tas grabe to siya effect na tambal din. Moto nakaana gid ko na Lord tagaay lang ko last chance Lord. Dili na nako buhato na ako'y magbuot sa ako ang life kung kano sa anak ko putlon or whatever. Okay. Dapat unahon gid nako akong unahon akong kaugalingon dapat nganong wala man ko naguna-una sa imuha daan na ako ingon ani na sitwasyon nga dako kay problema na ubot naon mas dako pa man ka kaysa sa problema. Tama. Amen. Anak ba? And then dito na dayon nag-healing. Na-healing. Imagine good nimo na, di ba 2 years ni ato tapos abot og 1 year na murag maingon din ako na suffering nak. Okay. Nga na bitaw din. Gumikan ato siya na insidente, murag gid kog nakamat. Dili ini siya maayo. Nga bitaw din. Moto na nibulag gid ko sa iya din. Na-engage na pud ko sa laing relationship unya. Dugay-dugay pud ka na-engage. Ha? Dugay-dugay na pud ka na-engage before sa iya murag napay mga pila ka years nga gap. Mga
after 1 year man siguro, iha pa dayon ko nagkuan sa relationship. Kanang sigurado na gid lugar ka. Oh, yung na niya, mura man gihapon, nag-fail man gihapon, pero at least nakatun ko ato ako ang first. First nga lalaki. Tumboy mo gusto. Katong una. So siya, nakatun ko ba, nang kabalo na ko, unsaon ako akong self, so dili ra kay siya tatong sakit din, wala nang niabot sa point na naghikog ko. Okay, nagid dako gid kay itong lessons ako ang nakuha nakaanagid ko na kinahanglan gid na unahon na ko love akong kaugali. Tama. Dili mo na pagiging selfish, di ba? Dili, uy. Kay di unsaon man nimo paghatag og love sa lain kung ikaw mismo sa imong kaugalingon kulang-kulang uy, wala kay gugma sa imong self. Tama. Love yourself and you know nga kana bitang you deserve better. Muna dili ka mo settle for less. Ana. Tama. Sige. Love it. I love the sharing. Sige, Besh, unsa may atong ako maalagad sa imo? Request na lang kog song. Unsa nga song? Atong I finally found someone. Unsa daw? I finally found? Oh. Sige, by Bryan Adams. Pero naka-version ato ni Arnel Pineda o ni Koan Morissette. Wala man. Sige ka na lang. Okay, sige. Man. Salamat ha. Sige, salamat. Ay, greet lang po dahil na ako kung baby love. Tulog na. Si? Hala? Jindro. Okay pa, secret din. Kilig man di ay, bdi? Uy, go. Gawi kikilig. Gabi na rabo. Ay, basin manguwit, unya ni human. Sige, beta, salamat. Bulog pag yun. Hoy! Sige lang, wala naman namin ang mga bata. Nag-sleep na sila. Nag-sleep na po, ay. Ayuhan, nagbasa diya. Hoy, ayuhan. Lord. Wala pa'y nabuo? Baog man. At least, look at the brighter side. Unlimited. No. Manda. Manda ka. Bantay ka lang 12:00 ka. Sige, salamat ha. Sige, salamat. Thank you for sharing. Saman, one more call. Paano na nato? Agpaso na nato ang last call. Hello, may gabi. Uy, mga babae man ato mga callers right. Hinay sa gamay atong radyo, ma'am. Ma'am, hinay sa gamay atong radyo kay murag kusog jud kayo. Hello? Hello. Ayan. What's your name? Hello? Another caller kay ni quit. Hello? Hello, Ay, Brad. hello. Nakarelate ka, Brad? Medyo gamay. Nga naman. Lera siningon kay nagay uyablain ba? Ikaw ang nakauyab og lain? Dito nga kuan ba experience. Kang Lito. Oo. Okay. Unsa imong ngalan? Si Gino. Jin, hinay sa imong radyo gamay. Okay. Hinay sa palayo. Or palayo gamay. Kay murag kuan kayo kusog ra kayo. Okay na masupot. Sige ka na. Jin, so kumbaga ikaw tong wala ka mata. Amragana gyud. Ay. Unsa man sad? Tungod kay bugoy-bugoy lang gyud ka sa una? Bugoy-bugoy gyud gamay. Kinsa may hinungdan ana mga friends or mo gyud imo nakalakan? Kinsa hinungdan ana ngano ingana atong batasan sa mga labi na sa relasyon? Ay namo koy karelasyon sa una. Almost 5 years mi. 5 years mi naguban. Tapos nakauyab kog lain ba? Nagbulag mi Antonia. Pero nagbulag niya tungod ra pud sa atong isa ka babae. Okay. Ya pagbulag na mo nagbulag mi. Ya katong isa kong gipuli. Nagbulag gud niya tong isa niya ning kamot ko mga magbalik niya di na ko niya madawat ba. Ano man.
muamot na, murag naka-realize na po siguro. Lisod ba po ng pangit Mau pa lagi pangit, mau pa yung mangitag lain. Mau lagi ganit. Giamin mga migs, first time, Ngano man, so nagabaan gid lugar, ana? Murag, mutuog ko gaba, Master Pops, And then after that, imo pang gihimo balik din, di na gid pod. So, unsay imong na-learn? Mo nang nagawa na ko nga, di ginatubo so ning kuan kanang dito binuwag bahay, di ba? So karon na ka nakamata nga nabalusan na. Oo. Mao na gid ni. Siya lisod kayo no. Unsay imong maingon sa tanang mga wa pa kamata? Katong wala pa kamata. Pagmata na mo kay buntag na. Kadi sa Master Pops. Ay na lang din mo pag binuwang sa ka babae kay lisod kay mangitag babae karon nga taro. Tama no. Labi na kung nakita nimo nga naninuod ang babae sa imo. Lagi. Sumot na ganang naguban mo niya, caring guys mo may kay matiman nga gipagawas ginya tanan gibuhat ginya tanan niya mo ni karon. Gipuli lang nimo sa wala. Maora gyapon nga lungag. Tagbo ya mong duha ka mo. Maora gyapon imong tuyo ang pagtagbo ra gyapon sa mga kuan. Nya. Unsay resulta di karon gusto na ka makigbalik and then unsay may mo gani ni karon Master Pop searching na po the new girl. Searching na lang ka and hopefully dili ka makarma nagbalik kay sahay ang karma magalik-balik. Lagi. Gusto siya mangitag babae karon nga musalig si mo may nang magbasulta una and then ayuhon na to i-try na to bag-o no. Ngayon sa mong gimas maayo Master Pop magpagwapo ta or dili na importante karon sa mga babae ang kagwapo. Kay ang permero lang ng kagwapo, permero lang na siya. Pwede lang postura lang, maayo lang kanang presentable lang jud ka. Lagi ba kada lang performance ba? Oo, and performance ni isa. Dili man ka maka-perform kung di sad siya ma-attract sa imo permero. Kay it all boils down. Tama na kinahanglan ni gyapon nato atimanon natong itsura gamay kung dili makakuan ang bunga ng face dito ta sa maningkamot ta makakwarta kumbaga ipalit og gwapo nga motor. And then example tungod ana dayon say for example maila-ila nimo ang sa katao kay medyo nakaikabuga dili butang basin imong talent basin unsa ba ka na imong naagian sa kinabuhi basin ma-inspire siya di maganahan ang sa kababae makigila-ila nimo dito na dayon ay pa nimo murag ipaila-ila nimo deeper dili diretso kwarto diretso posible gyapon nga mo sugot ra pud siya unya nagsugod og binuang pero kadugayan murag ma-in love na mo sa pwede ra gyapon di gyapon nato i-close na nga nagyapon ni gakahitabo nga na pero it all boils down sa pinaka basic kung kinsa gyud ang imong pagkatao. Lagi ba? Mo gyud ay pinaka iliwit na dayon kung mapakaslan ba kaniya or dili. Mudawat ba kaniya? Oo, mo na pinaka dayon last. Nagsugod sa minagbinuang pero in the end basin miingid siya kini. Barangay gwapo na. Murag kwago pa. Ano ba? All in one. Vita. Salamat kayo sa imong pag-share and I hope na padin-padayon na itong pagbago ng mga imong mga kauban diya. Kailangan diya po na magbago sila. Kailangan nyo na ipagbago kay Sigirag Inom. Ay! Okay ra nang... Master Bob so. Uy, okay ra na mag-inom. Basta kay responsable lang ta. Puro ni mga ulit tao dre. Pero wala yung problema ng inom gyud basta ako di lang ko gainom pero kanang responsable lang ta sa atong giinom nga makauli pa ta dili ta mag-drive kung nakainom or kanina ba kay dagan ta maangin nga or makadisgrasya bagatag bae nga unsa ba nga abi natog bae laki di ay
Di ba, pwede? Bitaw. Salamat kayo. Sa akong madalit ninyo. Pwede ko mag-greet, Master Pop. Sige, great. Great lang ako tong taga saan San Antonio nga si Ernest Neri. Dayon akong mga igagaw diri o gigso ko na kung naminaw. Salamat. Mo lang. Wala. Request lang ko, Master Pops. Unsa nga salida? I don't know what to say. Huh? Don't know what to say. What to say? Oo. Adili, what to say itong pabuto. Happy na Christmas. Pwede ka, Bon? Oo. Kanina lang BB Rocket, no? Sparklers baka, sparklers. Okay, bahala na niya at hulati lang. Sige, salamat, Master Pop. Mga alas 3 kadlaw, hulati. Char lang. Meron taon. Salamat. Dagan salamat. Sige, salamat. There you go! Makalingaw ba? Pero, ang importante no, na ay mga pag-amin. At least na ma-recognize nato kung asa ta na sayop. Mao man ay pinaka-importante. Kaya sometimes no, wala ta kabalo. Nanaday tay mga kasaypanan. Mas maayo nga nay moingon sa ato. Mas maayo nga natay wisdom ba nga maka-understand sa mga butang-butang. Para atong first caller. Ang wisdom niya, nakita niya dito na sa pinaka-down, pinaka-ubos nga moments sa iyang kinabuhi. Usahay pod, ang wisdom makuha dito sa pinakasakit nga mga experiences sa atong kinabuhi. Ang importante, atong ma-recognize na siya nga mga wisdom. No? Dili kayo maging manhid tayo, isagdagan na ang gaingon, nagiging manhid pa rin ang puso natin at isipan. Kaya mo lagi. Piling na gyud nato, may nagyud kay tastanan. Bisag ako gani, maka-realize po tag mga butang-butang. Sa inyo mga gipang share sa ako, mga kapamilya, thank you so much kay muna akong gakagamit sa akong kinabuhi. Puon-puon, makahinuklog po ko, no? After aning year and more, makahinuklog ko. Sahay gani, maka-inspire o maghimog kanta, di ba? Pero dagan salamat ha, kay gi-share ninyo, gi-saligan ninyo ni nga programa. And kung unsa may inyong mga na-learn diha, ayaw kaulaw nga i-post ka na, group message ka ng inyong mga na-learn karon gabi una. Sa Facebook, atong social media, atong gamiton sa pamaagi nga mahimot ang inspiration sa uban. I-post nato na. Pwede mo gamit og hashtag #DearMORGising. Wala na akong igong time mga kapamilya. This is Master Poppy saying don't worry. Be happy pag may problema ka. Huwag mag-alala. Just don't give up. At kung wala ka naman maganda i-comment, huwag ka nang kumoment. Pwede ra mag-comment mo dito sa akong YouTube channel, ha? Ako'y bago nga video dito, tanawa lang ninyo. And kaning mga Dear MOR nato nga mga callers, starring po dito sa akong YouTube channel, ha? Gina-record na ko niya atong mga tawag every night. Sa mga single ladies and single moms, itaas inyong mga kamay, kay mukis na ko sa inyong mga ilok. Ready? Charap-charap naman. Regards ko sa mga gipang tugnaw di hagkubi. And I'll be leaving you with a quote. Ay, time pa. Tomorrow di ay. Tomorrow ang atong Dear MOR episode, October 26. Pinamagatang hashtag Dear MOR Imagination. Dear MOR. Alam mo naman yung boyfriend mo eh. Practical. Magkaibang practical sa pagiging kuripot. Abangan mamaya sa Dear MOR. Dear MOR. Imagination. Practical ka ba o kuripot? Malalaman natin yan bukas. Same time, after mag-MOR University nga magsugod sa alas 8 ng gabi. Alas 10 pa rin ang ating Dear MOR. O eto na ang ating quote
of the night. Para malikayan ang pagbasol o mahitabo na ang inyong damgo, mata na mo.